Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Hilom kay niya na siya. Balin nga to sa Francis, Dad. Tupad mo stuntun. Jonas, Sir Leon, Balin ba? magmotor lang ko, sir. Sunod ko ninyo. Dayan na. Jonas, Dad? magtupad mo siya na din hisloyo. Oo. Oo, Dad. Yan na. Tupad nga rin, Kuya. Sige na, yan na. Tupad nga to ni Kuya ni mo, Jonas. Iyan na. sir. Sige. Tikoy, Ngari lang ko sa motor, Sir Leon. okay. Sunod ako ninyo. Dayan na. Sunod ako, ha? Sira na to, ha? Dahil na. Dahil na. Sir, Okay lang ka di, ha? Yan na. sir. Tana, Ton. Paitag. Musunod sila siya na. Kiminaw madayot ko sa akong anak. Boss, kisa may na-cellphone ninyo palihog. Ikaw may magipagutana sa imong kaso. Di kami na noon mo gibali ni mo pangutana. Wayayo. Pasensya na mo, boss. Pasensya na mo. Naalag ko gihuna-huna. Unsa may inyong pangutana na ko, boss? Matod na mo, unsay kaso ni mo? Illegal possession? Pusil? Oo. Habay na mo drug lord ka. Habay na mo nakabugha o nakaihaw kag tao. Kabaratilyo rin ni mo kaso eh. Binaw. Kabaratilyo rin. Abi cellphone diya. Pero kung gusto ka magamit, ano sa mong busyo? Busyo. Bayad lang ka, pero skrito lang. Dad, ako nalauban ni Yina sa iyang kwarto. You mean, imong kuyugan si Ina siyang kwarto? Yes, Dad. Ako siyang ihatod sa iyang kaugalingong kwarto. Okay. Di na. Kuyog ni Kuya Jonas ni mo, ha? Sir. Sige na. Kuya ni mo na si Jonas. Sige na, Yina. Ayaw kawaw ug ayaw ka ikog na kuha. Hinumdum gyud. Imo kong Kuya Jonas. Ayaw kalimot nga sugod karon, imo kong igsuon ug imo kong maguwang. Yan na. Dali na. Gawas na sa sakyanan. Okay? Gusto na kong mga una ta. Mauwaw ko. Ay ligig ka uwaw. Wad-an na si mong nahuna. Ang ibutang karon sa imong nahuna nga may magguwang na kang lalaki. Ug kana mo ako. Bugtong kong anak ug bugtong kasab anak. Wa kay igsuon ug ako sad wa sa ko igsuon. Mao nga giabot ang duha aron ikaw mahimo na ko manghod. Ug ako mahimo nimo maguwang. Kanindot paminahon. Sige na. Kuyog na ni Kuya Jonas ni mo. Yan na. Sir. Kuyog sa imong maguwang. Kuyog ni Kuya Jonas ni mo. Sige na. Oh, Ihatod na ako siya, Dad. Sige.
Hoy, matang tunton ay. Bisa kung saan ako anggol-anggol og tanaw sa anak ni Greg. Hulma na kay glawas. Malakra na ang sampot. Bata-bata bagani, purma na kay glawas. Wa lang yun ko magtingog-tingog kanina. Giobserbahan ako si Jonas. Pagkakita yun ni Jonas nga may piyong sa mga mata si Yina. Sige, magpapasiplat sa amin ba? Mipilit ang mga mata ni Jonas sa dughan ni Yina. Tuybo na magkayog dughang bata. O niya, grabe kay nakatutok si Jonas sa sabaka ni Yina. Kay mihulma man ang nindot og buso kayong paa ni Yina. Paminaw na ko, murag, mihango si Jonas, Sir Leon. Gusto na to, gusto na. Nesti ko eh. Sir Leon? Giato ni Jonas hina sa kaugalingon niyang kwarto. Ako, sir, nanawag na ko si Bay Greg. Ha? Makisulti ko na siya nimo. Si Greg? Salamat kay nimo, sir. Og salamat sab ni Jonas. Nalipay kay kog dako nga niya na namo si Hina. Labaw nga nalipay si Jonas. Habi ni mo, Greg. Dugay na kayong naghandom si Jonas nga may manghod siya. Pero tanawa ras Mama Mary. May panalangin na gyud nga doon na manghod si Jonas. Ug kana mao si Hina. Manggiwawon ra ba kayo na si Yena, sir? Manggiuwaon gyud tinuod. Pero midaog gyud ang pagbatiay sa duha isip nag-ilhanay nga magsuon. Salamat itaon kay ninyo, Sir Leon. Ayaw gabala ka, Greg. Kuyoga na mo si Yina unya nga moduaw diha na mo. Sunod adlaw pang tinduaw diya sa mga pinyeriso, sir. Sunod adlaw? Okay. Nami sa sunod adlaw. Duawon ka na mo. Daghang salamat, Sir Leon. Ayaw ka na guna-huna, Greg. Bye, Sir Leon. Bye, Greg. Cellphone mo, Tikoy. Salamat, sir. Mukuyog niya ko ninyo inig doon ni Bay Greg, Sir Leon. Kuyog yun ka, Tikoy. Kuyog yun ka. Salamat daan, sir. Tanawar ko sila si Naujo na, sir. Manggiwahon yung kay ni Siena, sir. Sige lang tawag duko, samtang nangaon sila sa Jonas, tanawa. Nakakita ka? Giatiman gyud ni Jonas si Yena. Oh, ito na. Namarog na silang duha. Iatod na ni Jonas si Yena sa kwarto ni Tikoy. Kanang kwarto ha, mo nang akong kwarto dayina. Ug ang imong kwarto, mo ning atong gihunungan. Doon lang imong kwarto. O kining... Kining imong kwarto ug ang akong kwarto. Oh, duol ra. Duol ra tang duha. Ako gyud ang misuggest ni Daddy nga kinahanglan duol ra tag kwarto. Aron sayon kara kayong bantayan. Sige na. Dali. Oh, ngano yena? Ayaw lang pangabay, Kuya Jonas. Para agbay. Lainan day kang agbayan sa imong maguwang. Oh. Abi na kung nagkasabot na tang duha nga mag-ilan na itang managsuon. Wa di ay? Palihog. May ihagyo ko ni mo, Kuya Jonas. Unsa imong ihangyo, dayina? Dili lang ko aning kwarto, ha? Asam day ka? Ato lang ko dito sa upos. Ngano man? Nahatlog ko. Ha? Nahadlo ka? Nahadlo ka nako? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!